Diri. Lagi pa. Simpa. Ayaw. Unsi ayaw ha? Dugay kay kung amping nimo gikan pas pagkabata pa. Antod karon ni dako na ka. Basta imong tiyan ni dako na. Nya nagpabuntis ka kinsay amahan. Kuha dito ipaatubang nako ang amahan. Ayun, ang babalik ta na. Ayaw lagi kung kuno nagiging kay di ko gusto nga mataw na ang akong apo way amahan. Sige na, agad duwa to. Lakaw dito apa sa kay di ka kauli sa balay og di nimo ipaila kung Sa amahan na ni. oh, kinsay amahan na. Ha? Ikasabot ka? Sus, yan naman yung taon, day. Mo man yung taon. Itugyan na. Oy, Kalibangon ko ba man? ay, pagsigit pasangil, nakaw na kay. Sus, kung mauli tong imong inahan, gigikan sa gawas. Kung saan yung say kasulti. Representadid na kong amahan, ha? Representadid! Kapag kaamahan ko, og dili ko kapatugan na ng imuhang gisabak. Og kinsay amahan na ko. Ito, pagdali! Sining anak ko. Sus, huwag yung liwat sa amahan. Nga, buutan niya, gwapo pa. Gago! Eh, pa sundod ko to, bay. Kaya bisig, unsi buhato na to. Oh yeah. Oh, love. Dala. Love. Si Papa pati suko ah. Ano naman? Buntis ko love. Kay amahan. Buntis ka love? Oo. O siya, paabot ako love. Mabuntis ka bakit? Kaya pandinigan ko ni mo love. Hindi ka, hindi ka. Hindi ko nitaw na ato. Manandua kita may nagbuhat. Hindi love. Yes, Papa, ganahan makakita ni mo love. Sure. Makita mo karon haman siya ron. Hato na si Papa love ha. Sige. Love. Ay, nasimugot-mugot. Ya, ikaw yung ganati ka ba ito papa ni mo kay o ako ang papa ba kay ako ang hindi ko nga ako na ka, gusto mo siya makilailan ako. So, ako siya ina nga, ayaw ka bala ka pa. Ay, magpapa na lang ko ha. Kaya panindigan ako ang ina. Smile ba na? Smile. Oh! So, salamat. Gisundan tagig ka. Kini kalibaw ko basin niya nagunsa ka may gani kay tinud anay gid ay nga imo ha. Maani imo ang Mga na amahan sa bata pa. sus, salamat itaon. Day. Oh, hindi naman sa laki mo na. Dong. Ay, dong. Boy, odong. Oh. Kini dong. Dapat ini buntis naman ang akong anak. Aba. Tok upa karon. Una ka upa na bitaw kanila akong anak. Mauni nga ni dako na tiyan nanay sud sa imo nang paupahan. Oh, karon. Pa, nanagay siya diri na willing siya mo amahan namin. Pa, ay Lagi. Makatawa na ko. Kay very good kay kana bata. Kay nanakoy apo unya nindot sa kay ang imong gibuhat dong. Kay imo gyung gipasudlan og puti ang ako ang anak nga maoy mahimo na kong apo karong mga pila ka buwan. Kasi puti pa. Puti ba nga may makahimo niya sa bata. Pwede na naman yung bata og may puti. Muli lang sa ko eh. Ano mo ulit ka? Muli ka love. Yung ka pandidigan ko nimo. Manindi ka. Imo ka ning Panin si puti ba oy usa man ang puti basta usa man ang puti usa di malagi ka na puti. Mao bitaw na ang nahimong bata kay ang puti gipasud nimo kanang Love ka nang sorry kay na bumulo. Hey, asa mangutana ko. Paano mo uli mo ka? Unsam di imong gipasud nga. Ning mo makaon si puti. Dili ako amahan na kaya ang mabuntis misan ako nga akong gigamit niya kaniman. Unsa? Kana. Hindi ko. Sus mauli ay. Muli ko hindi mo ka na hindi ka Kawan ni klaro. Unsa man gid ang amahan ni tinuod, ha? papa nang bugo ato ko kay bogit sa Kubog. Sa ato pa. Wa gid ka kibaw kid sa amahan. wala pa. Ako yung imong amahan. Pakawawad ko mo sa imong inahan. May pay.